Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Ani ana sab kita karon sa atong tutorial nga magisgot og arrays. Unsa kining arrays? So kining arrays usa kini ka klase sa data structure nga naa sa or sa sulod sa C# kung diin pwede ta maka-assign og multiple values no sa ato ang mga variables. Okay? Unsay pasabot nako ana. So diretso ta dito sa ato ang demo no sa atong example. So kanina nako gi-prepare diri nato nga console app lang gihapon para sa ato ang example kung unsaon paggamit aning arrays. Okay? So na diri nako example diri nag-declare ko og kaning several diri nga mga variables. So kaning variables kung ma-observe ninyo no, ang variable name ani is friend1, friend2, friend3, friend4 ug friend5. So kani siya, di ba, ang ato ang mahimong bali goal ani is mag-assign tag pangalan sa atong mga friends kada isa ka variable, di ba? So para ma-display na to ni siya, so as usual isa-isahon na to ni siya pa-output via atong uh, console.writeLine, di ba? So kaning lima ka buok nga variable nato diri kang kada isa ani isa-usahon nato ni siya pag uh, output gamit aning console writeLine. So kung lima ni siya ka buok atong gi-declare diri nga variable, lima pud atong linya ka linya nga writeLine, okay? So unsaon nato nga pwede nga mahimo nato ni siyang much more compact. Okay? So dito na ta magamit og arrays. So unsay porma aning arrays? So para maka-declare tag arrays, adto ta diri sa ato ang linya sa baba, okay? So ingani ang syntax para maka-declare tag arrays. Okay? Ato sa ni siyang ibalhin diri sa ato ang declaration nga section, okay? So ang basic syntax sa array declaration is ang data type, tapos kaning brackets, tapos ang pangalan sa imong variable, and then kaning new nga keyword, tapos ang data type, tapos kaning brackets nimo, tapos kung unya ang number. Unsa kining number? Kining number mao ni siya ang initial nimo no nga size sa imuhang array, meaning kung nagbutang ka diri 5, meaning 5 pod ka items ang or 5 ka strings ang pwede nimo ibutang sa imuhang variable nga friends, okay? So mo ni siya ang pasabot sa syntax sa ato ang string kung mag-declare tag array. So kani siya diri nag-declare ta as an array of strings. So pwede ni siya lahi-lahi nga data type, pwede int, pwede kadtong float, number, or any other valid nga data type sa sulod sa C#, okay? So mo ni siya ang pinaka-basic. Ang isa pod ka paagi para maka-declare ta og array nya dala initialization is kani siya. So diri after aning initial nato nga pag-set sa size or sa kung pila ka buok ang masulod sa atong array, ato po siyang i-initialize ang mga sulod niya. So in this case, ang sulod aning braces mao na ni ang mga values. So since nag-declare man ta og variable nga array of strings, so ang sulod na to is mga strings pod. So 5 ni siya kabuok since nag-set ta og 5 nga fixed nga size, okay? So mo na siya. Ang isa pod ka paagi para maka-declare tag array is almost the same aning previous nga way na to, pero instead of setting the fixed size diri sa brackets, diri na ta sa braces mag-initialize diretso sa ato ang sulod sa ato ang array, okay? So implicitly kung nagbutang ka diri duha ka items or ginatawag nga elements sa sulod sa imong array, implicitly ang ihap anin niya is 2 na siya. So equivalent lang ni siya. Okay? Shortcut na siya. So ang pinaka shortest pa gyud nga paagi para maka-declare tag array is kaning diri nga linya. Okay? So instead of mag-set pa ta og new string,
diretso na nato butang sa ato ang curly braces, okay? Ang mga elements. So implicitly ang sulod aning dami C nato nga variable is duha ka buok ang item sa ato ang sulod sa array. Okay? So karon unsaon man nato na nga ato ang mga variables diri sa taas, ma-contain na nato siya sa isa na lang ka variable. So following aning example diri, no? Ato kaning sundon ning friends. Okay? So para makabutang tag contents or sulod sa ato ang array nga variable kaning friends, one way to put values or magbutang tag values sa atong array is friends tapos kaning brackets nimo tapos ang unsa nga position sa element gusto nimo ibutang ang value nimo. So in this case, ang array sa C# manggod is zero based ang index, meaning ang first niyang position is naka-start at 0. Okay? Tapos ang friend 1 na to is butang na taog Michael. Okay, so ingana. Then ang katong ikaduha nato nga friend butang nato sa 1 equals Dwight. Okay? Next, follow lang ta. 2 is equal to Jim. Friends 3 is equal to Pam. And then friends 4 is equal to Toby. Okay? So napansin nyo no nga ang indexing niya or ang positioning sa mga elements na to is taman lang 4 tungod kay ang C sa C#, zero-based index ni, meaning ang starting sa position sa imuhang mga elements nagsugod siya sa 0 instead of 1. Not dili para sa uban nga languages nga one based ang iyang initial nga index, okay? So karon pwede na ta magpa-output, okay? So ingani ang pagset sa value sa kanang individual elements sa sulod sa atong array. So, ang variable name, tapos ang index sulod sa ato ang brackets, and then pwede na ta mag-assign og value sa kada element. Okay? Karon unsaon nato ni siya pagpa-output nga dili nato siya isa-isahon og output sa console each individual nga linya. So dili na kinahanglan nato nga mag right line tag kalima. So atong buhaton katong kung nahinumduman ninyo sa previous nato nga lesson katong for loop, diri nato na siya pwede magamit ang arrays. Okay? So mag-type tag for. Okay, itablan nako para naatay tabang sa ato ang code snippet. Okay? Pag mag-tab ta sa Visual Studio, pag naay code snippet, automatic i-fill in lang niya ang the rest of the code section. Okay? So na naman tay initialization nga part, dito na punta sa condition. So atong buhaton is i-compare na to ang length sa ato ang friends nga array, tapos incrementation, and then we're all good na. Pwede na ta mag-output diri og console.writeLine, tapos magbutang taog friends. So unsaon ganito pag-access sa content sa ato ang kada element by brackets, and then ibutang nato kung unsa nga position or index. Since kaning sa initialization nga part nato nag-declare ta diri I which starts at 0, mo na tong gamiton diri. Okay? 0, and then i-close nato siya, and then semicolon. So para makita nato no ang output, instead of exit dayon, read key, and okay ana. So karon atong i-check kung tama ba ni atong gibuhat atong padaganon. So let us click on start or press F5 sa imong keyboard. Okay? So lato na nato siya mag-build kadali. Okay? And alright. So nakita ninyo no nga ang output niya is gi-output niya tong sulod sa atong array. So Michael, Dwight, Jim, Pam, and Toby. So 5 ni siya kabuok tungod kay ang content sa atong array 5 pud kabuok nga
strings. Okay? Baliktad dito sa atong code, di ba? So instead of katong individually mo pag-write aning console.writeLine, for example, kung wala ka nagagamit og loop, kaning pa-output nimo ani, isa-isahon nimo ni siya console.writeLine, 5 ka balik. Okay? So mas compact na atong code tungod kay nagamit ta og for loop. Og tungod kay ang array pwede ta mag-loop ana, okay? Sa sulod sa atong array. So pwede na to ni dili na ta mo gamit ani kay nagamit naman ta og arrays. So ingana ang connection sa arrays ug katong for loop nga mga statements nato. Okay? Mao na siya ang isa ka nakanindot nga function sa arrays. So instead of mag-declare kag isa ka multiple variables of the same type, pwede ka mag-declare og isa lang ka variable, and then as an array, then pwede na ka magbutang og multiple pod ka mga values ana sa sulod niya. Okay? So mao na siya ang nature sa arrays. So kaning arrays applicable ni siya sa maskin unsa nga data type as long as valid siya nga data type sulod sa C#. Okay? So mao nang lang atong hinumduman sa arrays. Og sa kanunay uban ko ninyo og magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.